peeps! Welcome back to my channel! So, una-una pasensya ng mga peeps ha, wala akong makeup today, kaya na ako'y pimple, tinapin ako maabot ang akong ako ang period, char. Mga girls lang makarelate ani. So, ano lang ko nakapambalay, kaya anyway, magchika-chika raman ta today. So, mga peeps, finally, naan na tayo part 2 sa ato ang, by the way, na ako'y kuhan din ni Vienna sausage nga very fresh. Kabantay mo sa ako last vlog nga ni-upload ko atong niya tumigmus ba kay mamalit og mga fresh nga mga salami. Usa ni siya sa Vienna sausage nga napalit na mo very fresh kayo. Pwede ra siya kitkiton, ana. Mga peeps, naa na tay part 2 sa ato ang kuan, sa ato ang comedy series nga kuan nga pobre og dato, atong pobre nga hilason versus dato nga pilingon. So finally na jud tay part 2 no, kay na busy in tawon ang inyong lola oy sa mga niagi nga mga si Mana na video na busy jud mga peeps. So pero finally humana na jud siya, humana na jud. So anian na ang ato ang part 2 sa ato ang cinema series, katong comedy series para pawala sa stress. Lingaw-lingaw ra mga peeps no. So mao na siya bato-bato sa langit, ang taman wag maggalit, ganun. So while mag-istorya na ita, while mag-chika ta about ani nga to ang comedy series, magkaon ko aning fresh nga Vienna sausage. Nakapagabitay-bitay, okay. Actually, mga pips duha ni sila kabuk. Ang isa, nahurot naman akong kaon, so nabilin. Mukha na lang ni nabilin. So, mintas mag-chika ta, hudon ako ni siyang kit-kit, ana. Para maiba pud ba. Kit-kit challenge while, ga chika-chika. Ana, di ba? Sa pagkaana. So, sugdan na nato ang urimos. Mga pips, kay musugod naman ta sa atong urimos, mag ice to ice ta. So, dili ko mulantaw din kaya kung itsura ko makita, makawala gana ba, kay makita na ko akong pimples. So, dila na lang ko mulantaw sa inyo ha, kay mga gwapo-gwapo mo. Di ba? So, ice to ice ta ha, chika. So, sugdan na nato ang ato ang story time nga kalingawan. So, sugdan na nato ang atong urimos, ang ato ang story. Una ta diri sa ang ato ang situation karon, first situation is about sa reaction sa duha ka anak nga nakapaparlor ng ilang parents. Unsay reaction sa pobre after niya nga nakita nga ang iyang mama nakapaparlor? Unsay reaction? Pero kanitong situation 1 is duha ni siya kabuok ang atong purpose. So about ang reaction sa anak ug ang reaction sa inahan katong nangayo og kwarta yang anak kay mao lagi nagamiton sa school. So unsa man ni sila? Dita mauna sa pobre be ka nga pobre nga hilason sa reaction ni sa anak pagkakita niya sa iya mama nga nakapaparlor. So watch this. Mother, nakaulit na ko. Mother? Mala man, wala nakasaba-saba si mama ron. Normally, pagsunod na ako sa balay, atong garak-rak na iyang bakba, muranag na iyang, machinggan. Karon wala man wala man naka-atraka. Sa dagayro, di man nakatulog og bukol ba? Ma! Ay, ambot, ako na anad, oy. Sa dagay siya, oy. Wala man kagawas. Kung pangitaon, be. Asan mama? Ma? Ikaw na? Kalaway po na oy. Asam kagikan nung sama ni mong ulo. Wala man nag-uhod nga, gikalibangan sa putsukan. Unsay uhod nagkalibangan og putsukan? Grabe pa rin ang putsukan ano, kay bayulit og tae. Gangal-ngal ka lang man oy. Walay putsukan nga bayulit og tae, pataka ka na nag-istorya. Kamaha sa gasto na ko ang nagpapalo ningon ana. Kawal batasan bataa oy, pinistik ka man siguro. Nagpapalo di ay ka. Uy, ang guban nagpapalo magwapa man lagi. Ay ka mura mag nag-uhod oy, gabanaag jud anong kanang kuluran imong gipili. Wala may angay ni mo mama ko eh. Nya sa may nagkaon dai nimo nga nakapaparlor man ka. Asa ni kagikan? Alangan kay dito ko sa Changi ganina na. Unya kay naingalan dito dako kaayo nga kuan, hair ribbon and then with color. Unya kuan promo sila na 50% discount. Diyos ko, syempre ako na lang gigraba ko ko hindi ko kapalit og bulad kay na short pa akong kwarta. Imbis na ako ato inupalit og bulad pag konsumo na to sa isa ka semana. Wala na noon hurot na nalastra na kautang pa ko 50% ra pud ako nabayaran ning tawon kay na short man akong kwarta nagkautang pa ko sa salunak. Ha? Wala ka kapalit og sudan? At stilan pati pa na akong pagagutuman ni pauli mga ko kay gutom kayo kay wala ko snack kay wala ko nang hatagig balon ganina. Yang sabi sa nato ani sa isa ka semana. Magkuot ani sa tulog ko simputan.
Alagi kay ugma, nay garabuton didto o sa ilahan ni auntie nimo. Manggabot ko didto ugma sayo pa ko kadlawon pa ko manggabot nako. Na-ready na nako tong mga lukay para makapanggabot ko. Unsa? Manggabot? Ano manggabot man kanya nakapaparlo kanya maggabot ra di ay. Tuga-tuga man kapag kawapat puro kapasikat niya manggabot ra di ay. Pagkaulaw ra gud kaayo gamay, kaurgo istorya dito sa gabutan kung manggabot kay mo anay mong itsura kalain kaayo eh. Sa man taon ni siya? Uy, wala naman taon sa iya panimungkot. Ay nga naman dahil manggabot ko inani akong buhok dili day pwede. Naaday sa rules nga inani ang buhok dili pwede manggabot ha. Mauna man may pamamalikan na lang kay kay skin di uy kaysa manggabot ka Ginoo ko di ba bukayo Ginoo ko ayo ra panggabot uy kalain ang taon uy nakapaparlor may manggabot. Bahala manggabot na basta kay gwapa ingon ana na ron kinahanglan nakapaparlor. Bahala manggabot ko dito nya ingon ana akong buhok di pa ka ana ako ang center of attraction dito di ba? Sus Ginoo ko mura karon papugka uy nga mao naman dito sa mga millennium. Nanantawa kapataka na lang gid. Resulta na naman sa imong paparlor. Dili man gud na millennial. Pagka ni siya uy. Ay mao ba millennials ay na, abi na ko millennium. Basta kaingon ani na ko ron magkuan, manggabot ko ugma dayon kaingon ani ko. Dayon dali ako balon ugma ha. By the way ma, kabalo ka karon ni Pauli ko din hiron. Sayo pa kayo ni Pauli nako. Kay nga naman day nga naa ka din hiron. Unsay tuyo nimo? Nganit ka makatrigtong ha. Dapat di ba naka sa eskwelahan ron? Kay kuan, naa kay klase? Ay, boring kay sa eskwelahan. Kay mat na ko na mo ang subject niya, report pa jud. Sus pagkaboringa. Nasige na lang ako panguyab sa eskwelahan, wala lami. Boringan ko dito. Unya lingon pag si teacher na pabayron ako nami sa amo ang kuan tuition fee kay og dili mi mo bayad. Dili ko nami makatay og exam na si teacher. Dito ra mi sa gawas pahilamunon ra daw mi og dili mi makabayad sa amo ang tuition fee. Nya na kay kabayad ani ron ma. Lingon ra ba si teacher nga deadline na ugma unsaon na lang man ni ron. Unsa? Unsa may bayad nako ana? Bulbol? Wala koy kabayad ana nako kag inipok sa akong mga bulbol pamayad ana inyo pag eskwela. Inay mo maestra nga mobayad ta sunod semana ana imong kurso. Paghulat lang, pahulat ra siya. Wala deadline sa ako ahain na nga ugma pa kay manggabot ako. Apot gani ko stanlaon ani guro panggabot para lang makabayad ani mong kurso. Mapadayon ra nimong kurso no? Kay mo mga igago ato na sa gawas, nagkuan na, nag-nurse na sila dito, nag-doktor na. Ya ikaw na pa din nabilin. Dana, ano lagi kung hindi ko mo sa ako ang mga igago may man to sila kay ilang inahan mga normal. Dili pa sa imo nga giuna nimo na pakuan. Pasikat nya wala daytoy kabayad sa tuition, nantawa na una-una lagi ang mga kuan uy pasikat uy, mga resulta lagi. Ako may magantos. Mubayad lagi ko anak mang loan ko oy, mangutang ko tana sa ako ang mga amiga dagan ko amiga oy, mangutang ko dito aron na makabayad nimong kurso ay kabalaka. Suprete ka gid ka surang-surang ng bakba nimo dugo na ako ron pwede ka makatubag-tubag nako. Magtubag di ay na ani mo pagani ko nga imong ulo murag sibuyas. Magtubag di ay na. Ala ko na dito pagtuon na dito. Ayo ra say pakibot-kibot ani mong bakba kay para di na mo dugo sa ako ah. Mato na lang ko sa akong barkada oy, bahala ka diha oy. O di ba mga pips, ang mga tawo na gud no? Sus Ginoo ko. Kani pang pobre nga hilason ba usahay manggod kay makaadto na taw sa og Changi nya naay nakita dito nga na promo gawas ana magpasalon-salon no makita ra gud ang promo ba kay 50% discount ko no hala grab the opportunity dayon kay abi natong naka-save ta wala ta kabalo nga abalo lang basta kay para sa kuha manggod dili na ingon nga naka-save ta nakagasto ra noon ta mao na siya naka-save nya uray sudan na ang nagpalit sa bulad nay noon ya ugtas ang anak oy ugtas ang anak in taon sa inahan nga pilingon ay may nga hilason di ay lahi day tong pilingon no unya unsa man na ron kay og tuition fee na sa anak wala na kay gihurot na pariban yang indig manggabot to nya bayulit yung buhok nya nakapanggabot ra. Oh katawa po kayo ay my goodness. So nay kung hinanap yung sitwasyon no nga bahala na basta kay makapahinilas ra jud. Hey Ginoo ko pa istilan. Ay nako daghan jud ingon ana tinuod pod. As in. How about ang mga dato? What if ang mga dato nya makita nila ang ilang parents o iyang mama nga nakakuan, nakapaparlor, no? Unsa pa ba reaction sa mga dato? Murag we will see na lang. Finally, I'm home. Yaya, please i-ready ang ako ang snack, Yaya, ha? Kay gutom kaayo ko. Ako sa pagitaon si Mami, Yaya, kay may tuyo ko niya. Asa man si Mami? Ay, wak man din eh. Mami! Mami! Mom! Aso, Mom? Is that you? Oh, darling! Niya ka day ka? Ay, grabe siya. Oh, happy tula ka ilan mo, Mom. You look so beautiful. As in, mura kag si Lady Gaga ng imuhang new look, Mommy. As in, pang rich. I knew it, anak. Makakuan ka sa ako, maka-appreciate. Sus ko, anak, what do you think? Pwede na ba? Gwapa na si Mommy? Pwede na na? Pwede na ako makikuyog dito o grandpa o party-party kauban sila ni President, mga senators, mga pinaka-richest people in the country. Pwede na? But of course, Mommy, super pwede kaayo. Karong pabangan ni sa mo takagkagwapa mo nakag-artista.
Yes, I know, anak, I know. I know, gwapa imong mama. So, unsa man isamo to ako kagwapa, unsa pa nila na, unsa man sexy nako, pwede na pa ko makakuan ani, kaning ako ang lawas na basi. Unsa man, pwede mag-diet pa ko na. Unsa man, inara ko na. Kay ako ang magpalay po ko na. Basta ang importante mag-perfect. Pwede na para kuan, para medyo kuan ako ang edad. Diyos ko, mami, no need na magpasiksi-siksi na kakaayo, mami. Oh, Diyos ko, naon niya makuan ka na makirig sa kasuya, o ka na magpasiksi pa, Diyos ka, o maayo. No need na, mami. O ka na imong face, Omar, na anak ka sa 20. Siguro mga 29 og tunga, imuhang edad. As in, promise. Sure ka na? Mag-20 na lang ko. Oh my God, parihan na tamarang di tagigsuunak. Ay, by the way, mami, naaray ko tuyo ni mo. I need money, now na. Mo ba, anak? Sus ko, don't worry. Pero di ba, kagahapon naman ako gibutan og 1 million ang imuhang bank account. Nahurot na, gahapon naman to, nak. Wala pa 24 hours, nahurot na di ay? Nagasto man ko na ako, mami, ang kwarta. Naliman ka, mami, nakapalit ko og kabayo dito sa Kabkabon kay kanang emergency sale ba. So ako ang gipalit kay luoy kay ang kabayo ko di na ako palito niya. Angayan ra pa kaayo, sayang pud, mami. Unya, ang sobra sa kwarta, mami, kanang nakapang-disco ko gabi, kuyog ako ang mga barkada nga mga dato pod. So nagasto na ako ang 1 million. Sus, wala problema, nak. Uy, okay ra na magkuan mo party-party sa mga friends. So, wala problema ay daghang kwarta si Mama Nax, nakapaparlor man gani ko. Kabalo ka nga, home service ra ni pila ko bayad na akong buhok, 5 million ang ako ang bayad ani, nak. Oo. So, pili mo kinahanglan na ari o ang magkuan ra ka, mag-credit card ra ka na. Palita ta na nimong gusto, bayad ang imong mga tuition fees. Pila na lang pud bayad ang tuition fees ay mga barkada, okay? Oo, dalan na ako ang wallet ko, dalan na ako ang wallet na ari na tanan nga mga credit card. Ikaw bahala na. As in, sure kami, ako ana ni. Salamat kayo mi. Yay! Makapalit na pug kuan ron og mga kuan, bago nga mga gamit nga mga original. Unya makapag-disco na pug ko akong mga barkada ron. Ay, happy gyud akong barkada ron kay malibre na ako silang tanan. Yay! Ay, unya karon sa disco makasaya bugo atong kiri, kabalo ka na kanta ni? Yay, dagan na pag kumani. Thank you so much, mami. The best jud kayo ga. Bye-bye, mami, for now. Bye-bye. Okay na, bye-bye. I love my new look. O diba? Lahat kayo reaction. Ang reaction sa dato, kuan na kayo ba? Chillax ra kayo ba? Iyapang gidayeg ang iyang mami. Nanisa mo pagikunog kagwapa murag artista. Nya, nakulangan pa unta to iyang mama, ganaan pa unta nga magpalaypo. Daghan magkwarta. Pilingon pagid kaayo. Nya, ang ending, porting dayeg sa anak sa iyang mama, kay mga dito kwarta na dito tuyo. Ingana pud mga dato lagi usahay pud ba ganahan mga budol-budol pud kayo ba? Na day guys inahan yang inahan pud nga kuan pud nang murag luwaton ato pa gihatag pa hutas ang pitaka. Basta kay nadayeg siya. Nana, mura siya kuan nasa cloud 9 kay gidayeg maayo sa iyang bagong hair hairstyle ug iyang new look lagi kuno ana. Di ba lahira ka ayo reaction ang datog ang kuan pobre. Syempre ang pobre makareact wagas kay syempre wala na gani sudan nakapariban pa. Naingon ana nakapaparlor pa. Nya ang dato kay kuan bisag 5 million kuno iyang gasto sa iyahang buhok o kayo. Ingon ana pa dayon kuan ning daghan gyapon kay kwarta ba dili mahurot nalibog nang sa paggasto gro sa ilang kwarta ingon ana. So lahi-lahi ra gyud tanan as in. So muna kita mga hilason ha dili ta magpakaano. dili ta magpakatama. Char ako dai ito. So ako situation number 2 dili na to sa situation number 2 nato. Unsa man ang atong situation number 2? Ang atong situation number 2 guys is about sa kuan pobre nga hilason. Siyempre, sugod ta sa pobre nga hilason. Unsa may reaction sa pobre nga hilason be? Kanang siya abi imbitaron siya. Kanang siya ra unta ang imbitaron sa iyang friend kanang nay kumbira or kanang party. So unsa reaction sa usa ka pobre nga hilason kung siya lang ang giimbitar? No? Unsa na gay? We wanna see. Kumari na nawag man. Sa dagay na. Hello Mare, mayong buntag. Ha? Birthday ni kumpare ugma Mare? Invited me? Ako lang invited ng akong bana. Pwede mo ang Mare, pwede ko yung nalang ako ang mga anak Mare, ug ang amo ang kuan, ako ang ugangan, ug ako ang mga pag-umangkon Mare kay luoy po kayo Mare ba na sila dinhi sa balay ron. Unya ug mulakaw kung Mare, dili man gini sila kakaon kay dili man sila kabalumang luto Mare. Unya ako na lang pug kuyogon ni ako ang ugangan Mare ha kay basig mga tiskog ni sila paguli nako luoy po kayo kay manglagom ra ba ni sila og pasaran og kaon Mare. So ako na lang ikuyog Mare ha, maluoy ka Mare. Ayaw ka bala ka Mare kay dili ko magdala og sako. Dili ko magdala og sako ron pero pasig plastic ra ko ang madala ni Mare kay ako mga sako puno pa. Salamat Mare. Sige Mare, bye-bye. Arigid, magkumbira na pud kaon na pud ni. Makalibre na pud taani. Wana!
1, 2, 3. Oh! Sana po to, sawa na po kayo ang machine gun na po. Unsa god ako din nagihap ko sa mga wine unsa man. Pagdali pa diri. Kay mga adto dito sa Changi, mamalita og mga sanina kay mga adto og makumbira na ay birthday ni kumpari ugma. Mga adto sa ukay-ukayan didto dapit sa atbang sa may kuan sa Changi kay naa didto'y bago nga open nga ukay-ukayan. Bago kayo nilang giabrihan kaganina, humot pa kaayo. Dali kuyog tanda kay aron makakuan og makasuot-suot og sanina og mga gwapa-gwapa. Oy kay birthday na ba ni kumpari nga? Nakadaog ra ba na si kumpari kuno sa luto na? Kinahanglan daghan-daghan dito dato. Ha? Okay ba? Kaya ganahan ko, anak. Favorite hobby na ako. Sure, kama maubira to. Ma, yes! Ganahan ko, ani. Sige ma, bira-bira. Dali na ito sa okay-okay kay aron mabingnan pa ta atong tagjis dito. Dali na. Yay! Sige ma, mag-ilis ako. Wait lang, kadali ra. Wait. O, diba guys? Ang pobre gani guys, nga hilason. Basta imbitaron gani, ako karelate ko ani guys, personally. Kaya bang imbitaron ta nga? Kaya na friend dato mga imbitar friend. Adto niya sa ako ang kuan ha, ana na pakaon or ana didto. So na dili gid mo kay ano nga magdala ta og chapiron. Dili lang usa, not just one but twice, but more pa. So kita manggod no nga mga pobre murag kaugalian na nato ba nga og imbitaron ta madto ta sa kumbira. Nakita ra man ang tangging imbitar usa ra ka buok. Magdala jud ta, magpanon jud ta. Oy kinahanglan team gid. Mag-team jud ta as in may isa pa di karga mo adto. So di ba na jud ni nagkaugalian na ni nato nga mga Pinoy no nga mag-ingon ani nga bisag usa ra gi-imbitar sa usa ka pamilya, dala ta ng panon. So normal na siya guys. So kumahin mo ka dalon pasang ihong iro. Char o irpod. Nya, once nga makaadto ta at least ang mga pobre, once makaadto sa birthday party, makailis jud. Bahala na Japorms pa kun. Bahala pagkauli makaya lapok-lapok pa ng mga sapatos dira basta kay naka-Japorms ka na nga makals ana. Kasi dili ko ani guys, promise as in. So dili ko ni siya mawalas atua. Oy atua na jud ni siyang kinaiya. Hindi na to po na ikaulaw nga hilason ta nga mga pobre. So ingon ana ra gud na. As very normal. So okay ra na. As in dili bitaw kung ikaw naigo ka, hindi ka nag-iisa. Marami tayo. Ana. Ko. So dili na punta ang dato na pod. What if unsa reaction sa dato? Mangukay-ukay ba pod ang dato no? Kung kuan imbitaron, dili dagay oy charot. So unsa reaction sa dato og imbitaron sila? So, we will see. Kani. Dancing in the rain. Mr. Tan. Hello, Mr. Tan. Oh, really? Invited me sa birthday ni Mrs. Tan? Oh, thank you so much, Mr. Tan. Sure. Kami ra duha ni hobby for couples only. No problem, Mr. Tan. You can expect nga duha mi sa akong bana mong abot ugma. Don't you worry, Mr. Tan. Magdala ko og gift para ni Mrs. Tan. I know kung unsa nga jewelries ang iyong favorite. So don't worry, Mr. Tan. Magdala mi og kuan. Daghan nga mga gift para ni Mrs. Tan. Thank you, Mr. Tan, for the invitation. Bye. Party na po sa mga rich people. Naano po dito tanan nga mga dagkong tain ng mga bisita. Ay, kinahanglan. Bongga nga ako ang sanina, ana. O bongga dapat ako ang mga perlas sa kalawasan, ana. Tawagan ako ang sekretary. Hello? Madam? Hello, madam? Hello? Roberta? Paminaw maayo, Roberta, kay daghan kung sugo ni mo ron. Paminaw ha, kay dangagon ra bagog kang bayana ka, maglagot ra bagog kunimo kay dangagon kayo ka. So paminaw maayo pag take down notes na, kinahanglan nakay kudigo karon di kaptan. Yes madam. Kaysa madam magkuha sa ko ballpen ug papel. Ari na madam, unsa man madam ako mabuhat para nimo madam? O sige, una tawagi ang pinaka-biggest stylist adto dinhi sa balay karon dayon kay magpasukod ko og gown. Stylist. Gown karon dayon. Madam, as in karon dayon? As in now na? Oo, karon dayon, Roberta. Basta kadtua siya karon sa balay kay magpasukod ko og 5 ka gown kay birthday ugma ni Mrs. Tan. Nata ng dato dito. Dili ko pwede maulawan. Ha? Sige madam. Ako silang tawagan karon dayon, madam. Ako ang paanhaon diha sa mansion karon dayon, madam. Isa pa, Roberta, one more. Ang kuan. Jewelry shop sa Philippines, tawagi sa kay mo order ta og pinakadako nila nga pearls diri sa Pilipinas, mga pinakamahal nga jewelries, kay mo regalo pa ko kay Mrs. Tan. Ang kinahanglan isuot na ko ugma katong pinakamahal jud, kinahanglan wala makalabaw na ko ugma. Jewelry, pearls, walay makalabaw. Okay, madam. Madam. Okay, very good. And then ang sandal, Roberta, kinahanglan katong gabadlak-badlak jud siya ha. Ganahan ko sandal nga gold. Kinahanglan orderan ko nimo karon dayon, Roberta, ug ma-deliver dayon siya karong gabi. Sandal, badlak,
Deliver before midnight. Nakapin yung ka na ko, Berta. Bantay ka na ako makasayop-sayop ha, magkapalpak-palpak ha. Bantay ko ka na ako kay pakaon duty ka sa to bulldog. Ha? Bulldog, madam? Dili, madam. Uy, nakapin mo na ako tanan imong gusto, madam. Bukaton man ako ni tanan. Bukaton man ako ni tanan imong request, madam. Promise. Okay, very good. Sige, go. Bye. Oh my God, excited ako sa party. Excited na ako irampang ako ang new look. Ang new look sa party. Oh, yeah. Lord, kuhaan na lang ko, Lord. Oh, tuwa na. Kasosyala sa dato eh. Ay, nako, nagsamot ka sa kalagot ko sa akong pimples nga nakadungog. Nakadungog ko sa pagkapilingon sa dato. Murag ni sakit akong pimples. Murag siya nihubag samot. So, yung ano ba mga dato, guys? So, sino ko, basta pang rich na gani ang mga atinan ng mga party, pabunggahay, jod, na, may mga stylist sila, kinahanglan gabadlak ang mga perlas, ang mga jewelries, niya, bungga, pag kayo magregalo. Pero, kung nakabantay mo, no, ang dato, kay sila nag-invite, sila na jod ang muadto, hindi na sila magdalaw dagang chapiron. So, mo itong giingon for couples only, so sila na jod, lahira jod sa pobre nga. Inon ka nga ikaw nang imbitar, dalata ng panon. Pero sa dato, guys, lahira. Dayon, ang mga pobre, imbis na sila ang magdala og gift, sila pa magdala og plastic para maka-take home ana. Nya mga dato lantawa kay social kaayo, sila pa ang mang regalo. Nya mahal pag kaayo na sila manghatag og regalo. So sana all no na friend nga dato. Kay para marigaluhan pud ta babaki naman, baki naman. Beki naman, ganun. So, di ba? Social kaayo nya sekretary taon sa dato, natarantar na lang nung nana. Na, murag stress mo kayong sekretary oy kay dagang sugo, dagang request. Nya agad-agad pagud ura-urada ana. Kabuang nya napay bulldog. Pakaon pas bulldog dili matuman ang gusto. Nana basta dato nga pilingon makaamo kag dato nga pilingon. Gwanta ka na lang gid ana. Pero dili tanan guys, nara pilingon ana. So, moving on. I mean, so ang ato ang situation number 3. Unsa naman ni atong situation number 3 no para madali no sa situation number 3 ta diretso kay samot ka sa taong pimples basta makadungog ko sa situation sa or makabasa ko or makakita ko sa situation sa dato nga pilingon no. Gaulba akong kaspa. Nga karong gaulba akong pimple. Ngay one and only pero sakit kaayo. So, ang na pimples naman ako topic man. So diri na ta sa topic nato sa ato ang situation number 3. It's about ano sa situation number 3 na ako man. So, ang situation number 3 na to guys, murag dagan jud maiguan ni. Mao dagan jud ni sa ato ang mga silingan jud. Dili jud ni mo likayan bisag asa ka maadto nga country naani siya nga batasana, dili ra ni sa Pinoy ha. Overall na ni. I mean, dili tanan tawo. I mean, overall nga country ba na ingon ani klase sa tawo, ma-Amerikano ka man or ma-German or maunsa man na diri mong lahi, naay mga ingon ani nga klase jud sa batasan. So, real talk gud ni guys ha, tinuod jud ni. Ang kani situation number 3 nato, dagan jud ani maigo. So, about ni siya guys sa ang pobre nga hilason guys, kanang og makasilingan gani siya nga og medyo ni asenso sa kinabuhi, nakita taog silingan nato nga medyo ni kuan nit taas na ang nakakuan sila, nakaparenovate abi or morning medyo ni asenso gani sa life. No kita nga mga nagoy mga inggitera no sa tuang mga silingan no nga maratol sila basta feeling nila nalabuan sila. As in, naadyo mo ani ba nga mga tao ba mag-umul kaayo. Hey! Lantawan ni guys sa situation number 3 nato makalingaw. Basta kay ano nang gidhan, bato-bato sa langit ha. Wasa man di palimang sa baas sa gawas unsa dagway nit. Akong tanawan bi. Uy hala, ang amo ang silingan. Kuan na ida kong truck nya nagpa-deliver og mga bag-o nga mga furnitures. Hala kalami gud na mga salasit nya naay mga appliances, dagkong mga ref, washing machine, naapay gas range, dagko kaayo. Asa man sila nakakuan ani? Ano man nakapa-deliver sila ani nga construction worker man iyang bana. Nga ilang balay bagong pintal. Nya gapagama sila gapa-landscape pod. Uy, katingalahan man ni among silingan. Uy, construction worker na nakapalit og ingon anang bagong balay, nya bagong mga furnitures, unya nakapa-landscape. Kaduda jud ko ana kong silingan siguro nag-drug lord ni iyang bana ani. Kaduda jud. Or basig na daog po ni sila sa loto. Gisikreto ra ba? Sa dagway no? Nakalun po dagway ni sila. O nakapamaligya og mga hayop. Dili po dagway. Uy, padahan makapamili sila hayop kung what sila hayop. Unsa lang ibaligya iro? Uy, katingalahan ba ya? Drug lord ni iyang bana ani, drug lord. Tawon ako ang anak. Wana! Hi my love. Ay, dira ta ka pre. Kibot man punta nimo ma. Uy, unsa naman pud na oy? Kibot man punta nimo kabulong natay ka chat diri nga kanoo. Unsa naman pud? Dali pa gud nak. Tan-awa pa rin din atong silingan nako. Bag-o kayo ang ilang mga furnitures nak ipang-deliver nak. Nya naapay mga appliances nak. Nya nakapa-landscape pa. Nya ilang balay gipang pintalan. Nya nagpahimo sila og bagong balay sa luyo. Kurting dakuan nak pagkalamiad jud kayo nak. Wala gid koy labog mga dato ng mga silingan nato. Uy, basta kay ako i-entertain ako na ako foreigner dire kay basi kay padatan ko ani kwarta. May nalang may pambayad ko sa tuition
ani. Dili jud ni pwede nak, dili ni pwede. Nalabuan na ta nila atong silingan. Dili pwede ni nak. Sagdi na mga silingan ma. Uy, sige li din ha oh. Matiraduran jud ay mong mata. Sige ka. Unsa? Pagkawala pulos pa nimong bataa, uy. Ingon ko nga dili ta pwede nga malabuan sa atong silingan na kay atua balay ang pinakabag-o dinhi sa atuang lugar. Kinahanglan dili ta nila malabuan. Tay, unya unsa naman pud imong plano ma? Kinukuyawan ra ba ko basta ikaw na makaplano, uy, kay murag dili guni maayo. Ang akong plano? Unsa gito nga bangko na katong gapaloan gani na katong ga-offer sila og 50% deposit nga 50% pwede nimo ay malon nimo. Kuan sa tong ranak kasabot ato nga bangko na unsa ganito? Ha? Murag PHCCI to siya mga bangko ma. Murag mauna. Oo ka na PHCCI di ay nak kinahanglan mangloan ta dito nak kuyogi ko nak mangloan ta pag ilis na din ha kinahanglan maadto ta dito sa PHCCI aron makapangloan ta og 500,000 kay aron makapalit ta og mga bagong gamit og makapalandscape pud ta kay dili pwede nak malhabon ta sa atong mga silingan dili gina pwede kinahanglan tindog na din dira sa imong giddaan kay kuyogi ko sa PHCCI kay ikaw ang ako ang kuan ikaw ako ay literal dito dali na dali pa dali mama ibalik yung tao nang ihang kalag nga nasa laag naunsa na nagpuro na may utang ane unsa na lang ni o diba guys karelate mo natay silingan ingon ani kung dili ikaw ang kuan kung dili ikaw ang masuya ikaw suyaan ingon ana nabi silingan ingon ani no nga og natay mapalit sa ato ang sa ato ba nga panimala example makapalit og TV nya sila wala na jud no kanang masuya jud nabi ingon nga nabi mga silingan nato ba nga dato na sila unya naputay sa kasilingan nga mas ni dato pa sa ilaha. Grabe, naadyo na suya. Bahala pang loan pang uban. Mang-loan pa, magkautang-utang para lang gid makapasikat. Oh my God, agad kita ilay ko na ani, promise. No? So, ayun na dito mo kaigo, no? Real talk lang. Naagod tinuod ni sa tuwa mga zilihan. Di ni mawala. Bisag asa pa nga country, guys. Ma-German man, ma-Pinoy, ma-Americans, or mga unsa pala nga lahi. Naadyo nga dili ni ingon nga kani nga batasan pang Pilipino ra ha. Naadyo ni sa lahi nga mga country. So, sa ato pa, ang kani mga suyan, bisag asa ra ni sila. Mga ingiterang tuplok, ganon. Mga sosyalerang hilason, mga pobreng hilason. So, dagan dyan ni kaayo, as in, nagkakalat sila sa buong mundo, guys. Wala na, mangutang na lang. Ana, para lang good makaapas. Ana, ginoo ko, matarantar dyan sila. Ang uban ko, yapan pa. Ay, makalingaw, my goodness. How about ang dato? No? Kaning dato, malabot pa man sila. Ang dato naman sila. Unsay reaction sa dato, kanang feel nila, ang iyang friend nga or kaila nga ni mas nga dato pod nya mas ni dato pa jud unsa may reaction sa usa ka dato pod unsa dagay watch this oh my gosh nice kayo ang house sa akong friend i-post niya sa Facebook pero last month man siya nakapalit og bagong palasyo nya kaw nipalit na pud siya og bago na pud nga palasyo sa asa na pud ni sa kuan sa Cambodia na pud siya nga palasyo ang last time niya nga gi-post is palasyo niya dito sa Thailand. Kabungkas ako, friend. Uy, gipost mo niya sa Facebook. Pagkatsadahan nga pala siya. Uy, namraganahan ko ingon. Kalami ko kay clean and green kaayo. Nauna ako sa high school pa, clean and green. Hilig siguro niya akong friend ugutan nun. Kay clean and green man jud. As in, pagkabunggahan. Namraganahan ko ani. Kinahanglan magpa-renovate ko dahil sa ako ang balahingunan ni Hunsad na ako ang mansion. Ay, naku. Asa ka malayo naman? Manang! Dali sa ba? Yes, madam. Paminaw maayo manang ha, kay dako kayo niya itong assignment this week. Paminaw maayo. Okay, madam. Bago man noon ko nakapangutuloy, madam. Hindi ako dalunggan, makadungog ragugaan ni Tarong. Unsa di ay, madam? Ganahan ko nga tawagan nimong tanang nga mga construction company kay magpa-renovate ko sa ako ang mansion manang. Ganahan ko nga semi-brand new na po ni ako ang mansion. Ang mga chandelier, ipang-ilisa nato, ang mga furnitures, kinanglan made in Europe, made in America, mayon anak manang para bongga. Dayon, magpa-landscape sa tamanang, syempre magpa-landscape puta, katong clean and green. Ha? Landscape, madam? Bago raman ka nakapa-landscape, madam. Wala pa gana nalingsing ang ato ang mga dalakit, kay bago pa, mga gumunila, wala pa gana mukskad. Unya, ang ato ang mga furnitures, madam, wala pa gana impas, kay di 1 year to pay manimo, wala manimo kay cash. Nya, ang atong apod nga mansion, madam, bago naman ta nakaparepit, wala pa 1 year, madam. Wala pa nato pud na bayaran tong pintor, kay mo harap pud 1 year to pay. Nya, unsa man ni madam, sayang pud kayo ni sa. Mao ba wala pa na 1 year? Pero magdaan naman gud ang ato ang balay, di ba? Ganahan ko magpa-renovate man ang katong mga daan nato nga mga kuan, nga mga furnitures, ipang-donate nato sa mga pobre para makita ato ang itsura dito sa kuan ba sa TV nga nang donate sa mga pobre og mga gamit. Ana, para musika ta ba, ana? I-donate, madam? I-donate para lang makapasikat?
Unsa naman ni ako amo, ay mura maginukdok nga loya ang utok. Puti namang lataa. Unsa man ang ginatibot-tibot ni na sa imong ba manang? Gayaw-yaw ka? Kadungog ko ba nga nakagayaw-yaw kusgan na lang aron makadungog na lang ko. Nakakita ko ba kibot-kibot imong ba mura kag sikuan, maglubot sa manok na imong ba kibot-kibot. Wala madam oy. Wala man ko nakakaon og tarong madam kay sukad gahapon napasaran ko og kaon madam kay daghan kay trabahoon ba wala akong nakakaon og tarong sukad gahapon. Unsa pag sure manang oy? Ginoo ko kadaghan atong pagkaon napasaran mo og pagkaon nakulangan pa mo sa ato ang 5 karas na puro ganit puno. Ato na naman ginapanglabay ang mga foods kay ngano wala na maigo dili na maigo sa ato ang ref nya mapas mo pa mo. Alangan madam kay daghan kayo kamandar wala kayo kalingkod sa kanan nagmandar na pud. Unsa man ako pagkaon nga kadalihok sugo diri sugo dito. Napasaran na lang ko madam. Paglakaw dito pagkaon dito. Makaingon niya ng mga tao wala ko ikapakaon sa mga helpers dinhi. Diyos ko dili pwede. Ginoo ko murag gubon ra gud ninyo ni ako ang pangalan no. Daan pang sikat na kayo ning akong pangalan nga kay sige ko gapang donate sa mga kuan, sa mga orphanage, pang donate ko sa mga pobre nya. Kamo ra gyud maguba-guba sa ako ang mga ngalan nga anay nana. Ginoo ko lakaw na pagkaon dito kay irito tang ato ang mga pagkaon din na sa ref. Ay Diyos ko noon sa man ni sila. Oy makalapad kay mag-ulo lakaw na pagkaon. Sa mabuang pa unya ka dinhi. Ginoo ko ako ang pasanginlan. Paglakaw dito pagkaon. Sige madam, maglungag sa ako madam di ay kay nahutdan man og dukot ni Bulldog gud ganina gud. Saon man kay dugay man kay ko nakakaon. Sige madam, maglungag ra ko. Salamat madam. Bye-bye. Ay, sus Mariusip kay na ako ang mga helper mga salawayon kay. Ha, ginoo ko mura mo puti ang ako ang green nga buhok sa inyo ha. No ko Lord. Ay, tabang na. Sus, ang gilok ang akong pimples. Ako pimple. Ang gilok jud akong pimple magugtas ko ba? Intaw no, ingan ang dato guys. Once nga ang dato no, karang mas na mas madato pag yun. I mean mas ni dato pa jud ang ilang friend nga dato na. Magpalabuan jud. No, dili jud malikayan. Mura kuan. Parehara pa sa pobre nga magpalabuan no, pero lahira man tong pobre kay suya ay naman do dala suya. Pero kaning dato, suya ay pud ay ni sila. No, musamot tagud ka dato ang dato. No, kukuyawa ning dato di ay oy. Kay musamot pa jud ay ka dato. Manggawas ang mga power nila basta feeling nila nalabuan pud sila. Nya ilang friend nakapalit og mansion. Ito po magpa-mansion po, magpa-renovate. Ginoo ko bisag bago pa-renovate. Yang ending, di kuan ra magamit di ay 1 year to pay. Alang-alang po dahil yung pagkadato. Uy, piling-pilingon, ragod. Makabuang mo kayo guys, no? As in. Pero may maning mga dato, no? Kaya naman sila ikasarang. So, okay na magpinilingon sila. No, anak apat na sa dato. Kay, kabalo na magid sila, nga dato sila. Ang gusto ginila ka ng dili ra sila ang nakabalo nga dato sila. Kinahanglan mabalaan gid sa tibuok kalibutan nga dato sila. So ila kong ipakita. O di ba? Kung dili nila mapakita sa ilang panlabas na kaanyuan, example sa ilang mga pagsuot og sanina or pagsuot og mga jewelries, dili pa na enough kinahanglan bunga pud labalay na ana. So kinahanglan ilang panimalay dato jud dili pud kinahanglan nga may malabaw pa jud. Mura palabuan ay pud. So ingon ani ang dato nga pilingon. Pero dili tanang dato ingon ani guys. Kaya ang iba nga dato kontento pud sa ilang life. So naraway mga iilan diyan, no? Real talk, no? So mo na pud mga dato lagi nga pilingon jud. Nga kabalo na gid nga dato sila ilaha pa jud ipamukha sa ato nga dato gid lagi sila. Ana. So dili ra ta karili kayo aning dato nga pilingon kay wala man tay kuan ka gasto. Wala tay ka ako sa to pilingon ana. So okay na lang maghinilas na lang. So, mao to guys no ang ato ang story for today about sa pobreng hilason versus dato nga pilingon. Mao na siya ato ang story for today. So, that's all for now guys. I hope nalingaw mo sa ato ang topic today, ang 3 situations na to about pobreng nga hilason versus dato nga pilingon. I hope na-enjoy guys ato ang kalingawan sa ato ang teleserye na noon. Laugh trip lang ni nato gad, laugh trip lang ni ha. Ato ang cinema serye about sa ato ang duha ka character diri nga si Hilason o si Pilingon. So, ako guys lingaw-lingaw ra ni dala tinuod. Joke dala tinuod ana. So, sa maigo lang, sorry na lang. So, nagud oy dili gid malikayan nga maigo na di makalikay, maigo jud. So, anyway guys, thank you so much for watching. I hope nalingaw mo. So, napatay part 3, of course, dili pwede nga every parts guys is natay tulo ka situations. So, like what I've said, bato-bato sa langit no, taman wag magalit. Kay kalingawan ra ni guys, wala ko giiguan nga tawo, wala ko gipa gipamin, wala ni na gipaabot sa usa ka karakter. Kani siya base ra ni sa real life, no? Dili tungod sa usa ra ka tawo kundi sa katibuk-an ana. So, ug maigo ka kay wala ka likay, sorry. Sorry na lang ana, char. Basta kalingawan ra ni guys, no? Wala ko gipaiguan ni ha. As in. Promise wala jud. So, lingaw-lingaw ra gyud. So, that's all guys. I hope na-enjoy mo, no? I hope nga, abangan ninyo nga
ato ang part 3 kanapay part 3 ani. Syempre. So, thank you so much for watching and that's all for now, guys, and bye-bye. God